Unsa man na inyo, boss? Amo ko tana pa ka? Tulis ni. Luhin daw ka, boss. Oh. Oh, wala ni puto. Nara pa si Papa dito. Unsa ko ray di man na dito ay. Hala, nang may duha ka tao. Unsa? May na lang nimo abot ang ulan. Natay tanom. Patay gihilab man ko. Dis dudong siguro ro. Dong! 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 Oh, naman. Kanang kuha dito og sako. Nya. Palit na lang po dito. Kanang coke o biskwit kay. Gutom man ko. Nang Dito sa balay ko kuha kuan. oh sako. Unya. Hapit lang po ka dito sa ni kuan ha kanang coke o biskwit. Oh, Oh, dara oh. Nya. Magamping dito na ka. oh pa. Gamping ko dira pa. Oh, palapit ka kayo. Pray. Yan ha. Uy, unsa man na inyo, boss? Amo ko tana pa ka? Tulis ni. Luhin daw ka, boss. Oh. Ul paman god. Di patay ka. Kap kami George. Pako na nalinag baka. Sige na kwarta. Uy, uy. Matay lima man eh. Udos sa manipuli yung dari. Di kwarta nitong hana di ay. O kayo nga idagdag pictures na. Ay, grabe po naman na maruam po din yung kwarta. Na-arm ninis. Gilok-lok naman niya di ay. Oh, wala ni puto. Nara pa si Papa dito. Unsa ko ray di man na dito ay. Hala, nang may duha ka tao. Unsa kay nakabulit? Unsa kay napurong? Rag na sa lagi mo ni Papa ba? Pahapa sa kudaari ba? Kinapa man sila bisig matiruhan ta ba? Sarbay dalang armas sa usa. Ay napurong. Nakabagalong ko! Ikaw man din si Magalong! Manilimalas ka pa! Tawa! Ipanumpa ko! Na! Mabawas ka! Iabot na gid ang panahon para makabalos ko sa pagpatay niyo sa mga amahan.